Hello, good evening. Si Cher Blossom na nahon na ang kahoy. Kunti na lang bulaklak. Dahon na siya. As in. May natira pa oh. Oh, ang ganda talaga. Itiya pa. Yung habilin. Una lang ni nahabilin. Next year na naman. Punong-puno na siya sa dahon oh. Ang bilis ng cherry karon nangalaglag. Nakangalagas to. Ang bilis. Kadali ba? Puro dahon na. Napay gamay bulaklak. Pero mo ni na sinihin puli. Kini karon. May puli na ibubuwas. Napan. Ang galing talaga. Hindi na lang natira ang cherry. Dahon na siya. Dahon na lang wala. Dahon na. Ah, kadali aba na human. Dala full dahon na gid siya. Di pinahabilin. Bigi na Sara. Daghan pa di ay. Taas. Ah, dili daghan-daghan pa gamay dahon. Pero dahon, bulaklak. Pero daghan na dyan dahon. Nanalingsing na gid siya. Dili ko last week. Kung nagpicture. Ay, manala ni nahabilin ni cherry. Last week, mga bulaklak pa ni Dinhi. Karon wala na yung bulak. Ano pa di gamay. Ano lang mo. Pero dahon na good siya. Full dahon. Wala na. Next year ulit, cherry blossom. Bye-bye na talaga. Uy, wala lang ni nahabilin. Last week diri ko, nagpicture patong daghamang buwak. Dahapan tong buwak. Muna lang ni nahabilin. Ipulihan og mga dahon dahon. Dali kayo karon nanahon. Nahalagas ang cherry. Pero pas taas. Init magud ang panahon. Last year kuan pa ni. Full bloom pa ni sila last year. Daghan pa ni bulaklak. Change climate. Ingon ang taga CNN. Ang bilis na lagas karon. Change climate daw. Kabuang na. Change climate. Dahon na siya, dahon. Muli na ko mag-jogging. Dahon na siya. Itong week na to, pag muhangin, wala na gyud siya. Mga lagas na gyud na siya tanan, mga larag na gyud na tanan gyud na bulak. Pero kung nasa ni Poli, ang bili. Ang galing ng Ginoo, no? Pag human sa cherry blossom, ang ni Poli kini na pud. Kini mga kahuya. Muna po yung naghatag og kuan, bulaklak sa Korea. Sa kuan, asa nga lugar to? Ang daghan kaayo. Sa muli na ko mag-jogging sa Citizens Park pala. Daghan kay ni cherry blossom. See you next year. Muagi pag winter, hinayupak ng winter na yan. Ngunit ayaw ko sa pinakaayaw kong panahon winter. Putin tugnawa. Meron pang natira.
Dahon na gyud siya, dahon. Plastic puno pa ni sa bulaklak gini oh, bulaklak pa ni mga bulak. Mga flowers, medyo all white flowers. Pero kanolan, ang bilis. Nag-change. Mga larag. Ako yung habilin. Ako yung habilin. Abay na habilin. Love flower. Iya pa si cherry na habilin. Yapa. Tapos taas. Bye bye cherry blossoms. See you 2022 bu. Sana healthy lagi. Yan lang. Walang iba. Health is wealth talaga. Okay. Okay na. Ito yung destination ko ng mag-exercise. Back and forth. Destination. Yan dito lang talaga ako. Naihi ako doon. Hanggang doon ako ng building na yun. Yung building na yan. Hanggang ako dyan. Iihi lang pag naihi. Bye bye. Wala lagi siya bulaklak. Nanahon na gid siya. Ni isa natirang bulaklak. Ay di apa di ay. Nag-isang bulaklak. Hindi nangalagas ang mabulaklak kini siya. Muna siya igik ano sa flower. Mani siya git na lagas ang flower na mo ni ko na sa flower diri. Ug ari po diri po mutungaw po ni diri ang kuan dahon dinhi. Dinhi. No, nagdahon siya oh. Ari po naman nalingsing ang dahon. Wala na. Full dahon na siya. Full dahon. Yan na lang nag-iis. Ano pa? Usa ko buok diha. Habilin. Diya pa yung taon oh. Finish. Cherry blossom finish this year. Kahoy na sila, kahoy. Kahoy na sila. Pero inid summer man yung sitwasyon full dahon. Pero inig ka of autumn o fall mag-change kulay ni siya nga dahon. Kulay red, yellow, orange. Train na walang driver. Tapos pag winter, mga lagas nito ng dahon. Hindi gikan sa kuan spring, gikan sa fall. Mga fall ang mga dahon, mga lagas, muna siya lang wala na sila yung dahon as in kalbo na, parang patay na sila tanawon. In spring, yan na mag spring blossom, cherry blossom. Bye bye.